Usa ka minahan nga giingong illegal nga naga-operate ang gironda sa kapulisan sa Upol, Misamis Oriental. Mga responsable sa mong binuhatan, padayon nga ginapangita sa mga otoridad. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Gironda sa mga personahe sa Upol Municipal Police Station ang usa ka giingong minahan nga illegal nga naga-operate sa sitio Lumayagan, Barangay Tingalan, Upol, Misamis Oriental. Adlang Webes, wala na kuno nila naabtan ang bisan usa sa mga trabahante sa minahan. Informative kay among gi-imbestigahan ng area, medyo basa pa tong mga balas nga ilang giyagian gitabukan from Tingalan kay Atbang Raman sir. So kay ang mga ekwipo tora sa Atbang Raman sir sa sitio Binoni kanang sa Tuburan sir. Naka-standby ang mga ekwipo. So dito natapok na, so duda ko nakahiring na sila si prior sa ambak po namo. Ubay-ubay nga mga ekipo pang mina ang ilang nakumpiska, sama na lang sa throw mill o salaan, mga generator set o acetylene tanks. Sumala sa kapulisan nga plantilya lang kuno sa mga sindikato ang negosyong sand and gravel, apan gold gyud matud pa ang ilang tuyo sa maong lugar. Padayon pa nga ginaila karon sa kapulisan ang mga responsable sa pagpadagan sa maong minahan. Mga bag-on sila sir. Okay, among gitrace ang pangalan sa operator, malagi na puro pud limod din taon ng mga tao dito kay di man sila ka siguro di pud sila pebalon kay sa itagiya sa kuan. So only di mga equipments, mga dump truck o mga backhoes katong nanas Atbang na nas Cagayan nga side, ang mga tagiya ato medyo mga dili gid mga check, nagrentar siguro to mga check ato. Samtang gikumpirma sa Municipal Environment and Natural Resources Office kun Menro sa Upol nga walay otorisadong minahan o commercial sand and gravel operations sa area sa Barangay Tingalan, Upol. Sumala sa ilang database, tulo lang ang adunay permit sa quarry ug sand and gravel operation sa munisipyo sa Upol ug anaa lang kini sa Barangay Malanang, Barangay Bagokbok ug Barangay Patag. Tanawa pod taon ninyo ug kanabang inyong gitrabahoan naa ba ginay mga permit? In the event nga wala na siya mga permit, appeal mo mga dakpan ana, you are part of the salvage operation. So ma-appeal gyud mo, madalahi gyud mo. So be sure nga ang inyong trabaho nga inyong giapilan is in accordance with the law. May pasalig sabang Menro Upol nga mas pahugtan pa nila ang ilang inspection and monitoring sa mga quarry ug mining activities aron nga masiguro nga maundang na ang mga illegal nga mina sa ilang lugar. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Pauloyap para sa One Mindanao.